Okay, may mudto no sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Di ana pud ta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab Abino. Adlaw na usab karon nga unsamantarong adlaw. Adlaw karon nga Biyernes, Pitsa 29 na kini sa bulan sa kining Nobyembre. Bueno ni aday miros bito sa gay mahigala, no? Magkuan mi diri na kining unsingalan ani na pilgrimage, no? Kinahurot-hurot naman namo og adto ng mga pilgrimage diri sa atong diocese, mga pilgrimage sites muna nga niya na pod mi sa Occidental kay dili man mi gustong mulabang og dagat, no? Ang mua na kita sa isla kay kuan ba yata one island region. Ayan, no? Sana one island region mo no? Kanang Negros Island region ba yata, no? Nakini bitang hitabo may higala, no? Kanang I don't know kung unsay reaction pud sa taga Siquijor nga one island unya na bay one island nga apil ang Siquijor may kani may gali ko lagi apil ang Bohol sumura doon amot kay kini kung Siquijor gud sa una may gala sa tinud-anay lang parte gini sa Negros, no? Sa to pa siguro ang mga Siquijor noon murag dili ra pud siguro kay sila bitaw pud ba mag-uol anay hitabo kay kun atong kwinta-kwintahon gyud ang Siquijor parte baya po na sa Negros Oriental, no? Gani sa diocese apil gid na sa diocese of Dumaguete mo na nga muna ginaingon nga dili gid itabulagon dili gid tabulagon di ay mga Siquijor no natong mga igsoon, no? Labi na gid na dapit kang Alwang, no? Si nalimot ko Rubio, si Ma'am Rubio nga mainiton kay may abi-abo na may abo-abo may abi-abi na mo sa mga pagbisita din na o gantanan gyud ha magnindot kayo nanganambok mi din na manikala din na sa Siquijor nag-retreat mi din na itong usang sima itong ang katong bago pang Pisadjes ang 14 nanganambok mi kapit mo yung lamias mga pagkaon mga hingala nindot kaing tulog kay aircon galiman ka muna nga kaluoy Ginoo mga higala ni gain yun big weight. Ayan. Nadagko among mga kuan, nagdagko amo ang mga timbang. Ayan, no. Nahala, no, padayon ta rin na ta sa atong topic. Unsa may atong topic? 9 days novena. Ayan, no, gahapon kuan man to. Atong topic gahapon kuan man kanang ngalan anang Roman Catholicism gihapon ako karon mga topic mga ana no 9 days novena. Ayan, no. So sa mga ining novena is a 9-day prayer that you typically say for a special intention. Ayan, no. Panlitan Feast of Saints, birthday for the dead, and many others. Why is novena prayer for 9 days? The practice goes back, no, in both Jewish and Christian traditions. In the Bible, the number 9 is associated with the suffering, purification, and now beginning. One of the first novena was when Mama Mary and the disciples waited and prayed for 9 days between the Ascension and Pentecost. No? Ang pinaka-first novena gyud mga higala, mao diha gyud si Mama Mary ug ang mga disipulo ni Kristo samtang bitaw nga nagkuan sila ba, nagpaabot sila pagkunsad sa Espiritu Santo. Kay giinan man sila, no? Sa ika-40 ka adlaw, matud pa sa Lucas kapitulo 24, versikulo 50 to 51. Sa diha nga nisaka ang atong Ginoong Hesukristo paingon sa langit, no, sa ika-40 ka adlaw na ha, doon na siya gibilin nga kining sugo, no, nga matud pa pangadto kamo dito sa upper room dito sa Jerusalem ug paabutan ninyo ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Nya siyam sila ka adlaw nga
siyam sila kaadlaw nga nag-ampo muto sa novena sa 9 days, no? And then pagka ikapulo mikunsad ang Espiritu Santo. Ato ka nang mabasa sa Acts of the Apostle chapter 2 verses 1 to 13. So dito nagsugod na nga kanang dunag ite mga dagko kayo nga kuan kanang events, no, lunag yung 9 days novena para pag-abot sa ikapulo mukunsad ang Espiritu Santo. Muna, no, mga fiesta, no? Here in our country, novenas are special days for preparation done before fiestas in order to invoke the guidance of the Spirit. No, ana, no, muna siya yung mga kahulugan ni ana mga higala nga kita kanunay gitang nagnovena, no? Novena kita. Unya unsa man lagi ang mga kanang niingon man kita na pagkunsad sa Espiritu Santo, no? Kung ato basahon sa Galatia chapter 5 verse 22 to 23, mao kini ang mga bunga or gasa sa Espiritu Santo: love, joy, peace, patience, kindness, kining generosity, faithfulness, and gentleness and self-control. Ano, no? So mga nga doon na kita magnubina kita. Ano, no? Bino padayon ta mga igalas ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Ara kita sa atong second topic, the sacrament of confirmation. Okay, no? Unsa man ni sacrament of confirmation? This is the second of the sacraments of Christian initiation. It completes baptism, by which in the laying of hands and the anointing with chrism oil, which first happened at baptism, we are confirmed with the fullness of the Holy Spirit. Muna, no? Sa ato pa, kuanan kita, usba na punta og laying of hands, and then kuanan na punta sa kanang chrism, no? Dayong kuan na gyud matud pa, we are confirmed with the fullness of the Holy Spirit. Sa kung na ginaingon, ang sacrament of confirmation, mao kini siya ang ikaduha sa three sacraments of Christian initiation. Kung sa ganito'y mga Christian initiation, sacraments of Christian initiation, number 1 is baptism, number 2 is confirmation, and number 3 is Holy Communion. Unya, ang confirmation celebrated chronologically and lead us to a more deeper faith walk as Catholic Christians. So confirmation, like baptism, is also needed before receiving the sacrament of matrimony. Sa ato padili gyud ka pwedeng magpakasal kung wala kay kumpirma. By it, we receive a special outpouring of the Holy Spirit. Our ability to practice faith is increased in every aspect of our lives and to witness Christ in every situation. Sa ito pa di ay sa sacrament of confirmation, no, atong nadawat ang espesyal nga pagkunsad sa Espiritu Santo nga maoy maghatag kanato og dugang kadasig sa pagbansay sa atuang pagtuo in every aspect of our lives. Ato pa sa tanan nga paagi sa atong kinabuhi. It represents our personal commitment to grow in the knowledge, love, and practice of our faith. Ato pa pinaagi niini mas napakita ginato, no, ang atong commitment, kanang itong kasibot, no, commitment to grow in the knowledge, love, and practice of our faith. Ato pa mas mulig-on gyud ta ba, murag og sa kuan pa na ma-confirm ang ato ang pagkakita. Our relationship with God is made stronger. O niya, matud palagi, the gifts of the Holy Spirit are strengthened. Wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, and fear of the Lord. Dilit ini katong lahi da ining fruits of the Holy Spirit, kini gifts of the Holy Spirit.
we became both witness to Christ in the world. We are reminded of our participation in the minutes and the wisdom of Jesus and ministry and wisdom of Jesus, and strengthened to follow Jesus more deeply. No? So muna siya, no? Kanang ang matter sa kining sacrament of confirmation is the Holy Chrism, and the form is the laying of hands. No? So muna nga, ako dire kay kung naparoko malagi ko mahigala, no? There is ayungo, no? Kuan gyud kanang usag gyud sa mga importante gyud kaayo nga atong madawat mao gyud ang bunyag. Ang sunod kumpirma na dayon. Ang obispo gyud mo kumpirma, pero panahon sa kasal kana bitaw ang apiki na pwede na ang kora paroko mo kumpirma. Ayan, no? Halang na atong mga walay kumpirma na hala pa kumpirma na mo kay si obispo sa si Bishop Cortez sa among termino kay 6 years man lagi among termino, no? Kausara na siya mo ari mo na nga matigom jud, matigom ang indaghanon ana, no? Abi no din lang si takutob ha. Daghang kay salamat ka ni hunong mong kadali sa inyong mga gimbuhaton. Ato sa diay nga istorya po tagamay, no? Kagwahin lagi ni ining kinibang kabahin lagi sa ato ang kuan karon. Muno nga niingon in taon ng atong kalahorong obispo si Bishop Julito Cortez, ayaw mong padala ha. Anang na mga murag mo promote bitaw mahigalag kagubot kay na. Kanang kagubot mahigala kitang tanan gyud murag wa mo siguro gadahag kagubot awas katura sigurong nag-promote mao nalipay ana kay gilaliman baya ka og kana bang mumahal ang palaliton tungod sa kagubot kay ang mga investors manglayas man. Manglayas ang mga investors unya ang maapektuhan po ang ato ang gitawag nato food production kay kinsa mong kunoy ganahan nga mo kuan ang gasigigira ning mga rebelde o kining mga government troops unya di na pud makakonsentrate sa ilahang gimbuhaton ang ang ato ang mga naas pang gobyerno kay nga inilisay baya, no? Kanang magpulihana kanang military junta, civil military junta. Ilabi anang ilisa ng mga kuan ana. Tanawa tong nahitabo ni Cory, di ba? Automatic ito bitang katubitaw na kudita unya giilisan si Marcos sa si Cory mo inipuli. Naagoy uban mga higala nga nakalitrag kahimog mayor. Hasta mga konsihal tang-tang tanan. Na makaepekto man to. Makaepekto man to sa atong economy. So muna, no, nga naagani mag-awhag-awhag ninyo nga muni mo na ay rain nga ang sulti sa among obispo sa atong Santo Papa kalinaw ra gyud. Kalinaw ra gyud ta. No, klaro? Bino din na lang sa takutob ha. Ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manabilit na pud ko ninyo og daghang salamat sa inyong hang pagpatalinghog. Tungganay gyapon ta og mga dawa adlaw nga Sabado pizza, unsa bang pizza ha? Pizza 30 ni ining bulan sa Nobyembre. Pizza 30 na ba yung mahigala, no? Pizza 30 na. Adili, pizza 30 na. No? So, muna nga, dili lamang kita magpadala ni anang mga mag-ingon-ingon nga maukini, maukana, ayaw mo kapila na, ha? Kaya makadaot na. Daghang salamat og mayong mudto, Pilipinas!